So guys, talunan guys, talunan. Luto na recipe natin yan, adobo sa gata. Yan o. Wala pang gata yan. Adobo sa gata, wala pang gata yan, adobo pa lang yan. Natutuyo pa yan. Ano yan? Pakalagyan ng gata. Yan. Tutuyuin pa yan guys. Adobo sa gata. Yan, talunan. Yan ang chip ko guys oh, yan oh. Yan ang hire yan, hiring. Hiring yan. Oo. Ito, tignan to guys. Mga luto guys. Mga recipe guys oh. Mga luto guys. Ay, mga recipe. Picturean dito guys. Ano namin oh. Ay, pagmirindahan. Yan oh. Yan mga ricados namin guys oh. Nandun na eh. Lagyan ng mga ricados. Mga ricados guys. Oo, gata oh. Oh, yan gata oh. Yung gata. Puro yan. Gatang puro yan. Baka may dapuan doon, magtagal mo ng dapuan niya. Baka dumubulan. Walang dapuan yun. Yung Guys. yung nilagay ko. Nakalpaglang. Makuha pa yan. Dudupot, lalugot pa yan.